Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 6 bersikulo 6 ngadto sa 11. Sa laing adlong igpapahulay misulod si Jesus sa usa ka sinagoga og nagtudlo. Didto may usa ka tawo nga kimay ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo naniid kang Jesus kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw ng igpapahulay. Gihimo nila kini aron pagpangita og igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna og iyang giingnan ang tao nga kimay. Tindog og dali nga ri sa atubangan og mitindog ang tao og mibarog didto. Unya mingon si Jesus kanila, pangutan-on ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tao. Ituy-od ang imong kamot ug gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.